Manabot ni karon. Dandan, dara mong iro day nga gwap. Sige na, Tik. Ayaw pa kang lubot, buntis niya na. Oh. Ligo na dito, ligo na. Ligo na. Ako sa ning dalhon dito. Sa balay. Isog kaayo oy. Manabot ni karon. Go, daghan kay may manok no, pero gagmay pa. Gusto mo mag-ihaw? Kami kay ni tilibuok. Patani nga manok, gusto mo makaon? Oh, manok nga pula, lamig kay sabaw. Kay pagkauman ani na mangunsa ta. Magligo sa baboy sa swimming pool. Tara na. Tara. Nya dit na lang ta magdakop og manok atong ihawon. Ano may hintang ang manok na pula? Aw. Dandan, dara mong iro day nga gwapo. Si Dandan, ila-ilaha ninyo. Go. Maiko. Maiko. Oh, si Maiko si Dandan. Be? Dire. Mami siya si Maiko. Ini si Dandan. Oh, tara na. Tara ta. Magligo sa baboy. Up. Musunog pud ba? Dandan. Nadiri among bulak mo. Unsa ning bulaka man? Santa, ang kaning Rosal. Ang si Rosal. Yan, apod may limoncito. Oh, Dara among baboy. tara Isa. among litsonon. Lami na kayo sa maluto na. Dapat diri daghan kay mig baboy oy. Daram pa, taghan. Then, ilang inahan, among diguon sa swimming pool. Dapat mi daghan sili diri oh. Kung gusto sila magsili. Ang kabayo. Lapok ayo kay ulan gabi eh. Tara guys, tara mo among baboy. Mudagan na nang. Ay, adik. Digo na kasi si imong swimming Asa may pool. akong dalhon ani? Wala, ikaw na tigbugaw. Sige dik. Tara na! Ato ta sa imong swimming pool. Oh, wait. Ayaw! Malapit. Sige dik. Mukaon ba man igsagto? Buntis ko ni among baboy. Oh, Sige dik. tanaw mo kayang swimming pool. Tara na! Kila dik. Dik! Bakit pa kita now? Iwat na sa tuklod. Sige na dik. Ayaw pa kang lubot, buntis niya na. Kila. Sige na dik. Kay napay baka sunod. Tari na! Pagdali na! Kaduol siya sa tanglad manang. Ito pwede ang tanglat, buntis pa ka. Sige na dik. Daghanig anak na pud ba? Oo, dapat dos. Paakon ko ron ani ba? Diri mo ma. Dik! Dik. Dik! Dali na akin, abot na Nanalagay sa siya swimming mukha pool. sagbot no? Yan, ana man ang baboy. Dik, dali na. Ligo na ka. Sige na dik. Oh, dara guys, yung swimming pool. Gusto mo maligo? Ayaw ko pa ka. Ay pamaak dik. Oh. Ligo na dito, ligo na. Ligo na.
siya maligo, wa siya gialimuot ba. Ligo na siya. Ligo na, Dik. Sige na. Sige na, ligo na. Sige na, dik. Kuan ang kuan. Churing. Oh. Matanaw sa nag-video nga gwapa. Oh. Kaligo na. Sa tugnaw. Tugnaw pa ka? Mag-short pa daw siya. Ha? Mag-short. Sige na, Sige na, kaligo na. dik. Sige na. Kagut man yung ganahan kaunon manang. Padikdik. Kaligo na. Muna diri among kalubian guys. Sige na, churing ko atong lagaraw kay manguan ta. Mangahoy na lang ta. Mangahoy sa ta. Maligo ra na siya. Ah, gibutang manang. Tara sa may lubi. Tara. Paa. Tara na. Tara. Kaligo diha, Dik. Muna ang trabaho diri sa bukid. Oh, tanawa na mo kay. Parding, lapo ka. Lapo kaayo kay Oh, naligo na. tanawa ra gud ang babuya gipapahawa ra ta naligo. Dili kahoy sa ta. Mamalwa ta, mamalwa. Go. Mo mong trabaho dire. Ato ko na bungi. Pagkuan ang buo ka ni tag piso. Ang ato ang baka dito aman ang Wait, kuban ani. 1. ba. Isa ra man atong bagaraw ani. Nindot kay ni diri among view sa balay ni Bertod. Dos. 2 pesos na na. Dos. Kapalit ako asin. Daghan nagbunga tong ulubi diri. Dapat bunga ko prasuno na ko. Gusto mo mga unog butong guys? Oh. Sama sana, balik tag baka. Bro, natay sugmod. Balik tag baka. Pas ano na dito. Ako sa ning dalhon dito. Sa balay. Adiriran ni manang kay basa-basa pa man. Ang baka. Tara na. Mamakiro na pas baka. Sampang kayo pa kay landong. Nindot kay ni among kuan diri palibot. Buntis mong bakahan na. Buntis ayo. Okay, buntis amo. Kuan dere baboy buntis, baka buntis. Ang nagsunod buntis. Hoy, sambo. Ara, gani na baka. Wa pa ni nabalhin sa kaganihanang. Nabalhin na. Basta bukod. Di man sila mukaon gud basta dili ibalhin-balhin. Oh, mo ni ang baka. Ni manang Lisa. Kailangan pagbakiruhan para mabusog. Asa man na ibutang? Dito pikas lubi. Yung hatang ko niya, ito sabihin, pabaklay-baklayo siya. Sampang, landong pa. Derita, derita. Derita ko rin. Kadlo ka di mo mangunta si Kuan. Manang. Si Manang Lisa ang baka. Sa anak ko na. Yan yung na nang bahin anak. Oh, ano? Okay, bunga sa saging diri nang. Taman, lumog pa. Nawa akong baka, oh. Kao na siya. Kaya gigutom.
Oh, Mong Churing. baka, oy. Ngunit tayong pisi sa baka. Di ambi. O kamao baka. Paspas ko ka, o nga baka. Ano sa may mga anak manang? September. Uy, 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 uy. Akong baboy. June. Hmm? Akong baboy mga anak June. Oh. Agay! Sama na uli. Up! Up! Ayaw! Ya, isog mo na imong baka. Ayaw! Manabitik man ko. Ay, nanguan dahil siya kay dagang mamaak lang. Oo, daghang kain lamok. Dapat ano niya, naig katol. Ito ay katul manang. Ay! Ay, pag inisog dira ka ba? Kaba. Baka. Aba! Oh, nami alibangbang diri. Tawa dai ang alibangbang. Na. Moni, Cute. butterfly. Nagpa daw. Oh. Hadlok siya. Hadlok siya. Dako kay lugar diri among kalubinan. Kakita sila dai. Pati dito sa kuan, pikas na mga palibot. Muna nindot kayo diri. Muna ang lugar ni Manang Muna Lisa. area ni Manang Lisa. Manang Birtud. Manang Bertod. Og ni Churing. Yan Go baka. Go. pagtahuman ani. Manguha kag sili. Oh. Tara na, ikot sa ako ni baka. Kusog kay mukhaon nimong baka manang ba? Oo, liwat man ni sa nadala. Antay Churing. Dito sa mga labot utan ni si Manang. Isog kaayo oy. Utan ni si Manang. Naunsa man kaka? Anong sagi mo? Ang Likod pala. ay oh, ang saging o nga tubuno nato. Dara. Mo ni. Linggod pa. Di pa ta maka Churing. Dili na mga magpas ang tagkahoy. Kini. Ha, pati lugar unitin ni oh. Sino ba? Ite. Ite lang ha. Ako lang tikuan. Pundok. lami man ni sa himuusog nod. Oo, pusok inom siga. Pundok tagkahoy para matinguan. Pareha karon ulan-ulan. Okay, di ka maglisod. Tara. Di na. Tara. Ay daghan man kahoy diri. Naapay daghang kuan kaning palwa. Diha lang ka. Okay. Topo auto pa. Ako tiguha. Kusog ni musiga manang. Pusok inom siga. Basta inanin nga kahoy. Sige, bahin ta. Sige, ingo na. Sige. Sige. Ah! Tama gini. Makaluto sa litson. Kanata na. Tara na. Tara. Eh, hapit na po mo ulan o dagom. Agay! Kapalian ko na imong tumoy. Ay! Ayan, nailog niya dali manang. Ugat anang lagi. Dako ka ba kaayo? Ulat ah. Buuya o. Agay! Suri, ano yung tumoy. Ay! Napa man ang ulan yan ito. Ituno pa ni